Mayong adlaw kaninyong tanan. Na ako sa istraha. Sus Ginoo ko. Himo kog sagala ni karon. Aw katabang day sa Bisaya ba. Ni mga tawhana ni gini ha. May gani karon hagi pakita lang kalat Grabe gid kayo tanawa nang ugaw kayo. Awa. Mo na ilang kuan nga. Sugba-sugba sila. Kaya kay perting hugawa. Nya. Saon na lang. Pero nalimpyo na. Awa. Limpyo na gamay. Hahay. Kay saon ning mga tawhanan ni dire. Lingkod-lingkod sa kunot ko. Shout out sa inyong tanan diha kay kapoy. Mao naman ni atong bisyo ani kay giingnan pa ko. Before I go you light me. Atay po ng English Before you go you light me. Sunogon din ako sa siya. Nagbit-bit og sigarilyo ba. Atay ka do ng English oy. Madyo pa may English na kay bisag karabaw ni English kay kuan man. Mayo man. Nya kamo sang ayon mo nang moingon nga before I go you light me. Piste na. Ay. Kagilok bang English nya ayaw kalimot don't forget to subscribe, like, subscribe nya hit the notification bell og sa Bisaya pa tila-tila ay usa tos luka chop-chopa. Bitaw trabaho ta kay abtan ta ana man kung andra bagamay ba so pwede ko dog maglingkod-lingkod tag si mungit-ngit man ayaw ngit-ngit loy kay itong pagganita mungit-ngit pagkasod dagas lag pagkaon ba nya kini mao na gitawag og manjilis ngit-ngit jud makita na anay dong agan diha na kompleto na diha tanan kadakong TV diba pabugnaw sa tabi mao ra to daghang salamat kaninyong tanan sa paglantaw na akong video. Shout out sa akong mga subscriber. Murang tag si Rizal ni. Sa mga walang sawang mag kuan sa ko lantaw, di ba? Palihog lang ko og subscribe mga kaigsunan kay kita-kita raman no. Nya ang kusina nalimpyo na gamay. Atong ipakita po kusina kay tao ni. Awa, perting hugawa. Ya. Pero limpyo na gamay. Sus. Agi ko anan man ho, gihugas-hugasan po na ho. Diba? Ko ang panag kana siya hamnya ili sila ni Poel. Mauro to mga kiksunan, daghang salamat kaninyong tanan. Ayaw pagkalimot sa pag-subscribe. Okay, babush. Di na lang nako sa tags basta kamong nagsuporta kana ko nga way sawang paglantaw sa akong video. Daghang salamat sa inyo. Ug ikaw wala pa ka subscribe sa akong video, palihog og subscribe, like, sag din na share, subscribe and hit the notification bell kana bang nay kampana gamay mao nay kuan diha kay aron updated ka sa aking mga video kay lingaw-lingaw ra man ta no. Daghang salamat og babush.